Dili sayon nga dili kompleto ang imuhang pamilya. Dili lalim nga mag-inusara ka og sulbad sa imuhang mga problema. Dili sayon nga sa panahon nga down na kaayo ka, wala man lay mangumusta sa imuha og muingon, cheer up, kaya nimo na, ikaw pa. Ug dili lalim nga sa panahon nga naa kay panginahanglanon, wala man lang kay maduulan maskin isa sa imuhang mga kaila. Ug labaw sa tanan, dili lalim nga maghilag kang mag-inusara tungod sa problema ug pagsulay sa kinabuhi. Pero I just want to tell you igsoon nga wala ka nag-inusara. Kay si Lord nag-uban permi sa imuha ug nakita niya ang imuhang sitwasyon karong adlaw ug andam siya mutabang sa imuha. Nag-ingon pagani ang Isaiah chapter 43 verse 2, when you go through deep waters, I will be with you. When you go through rivers of difficulty, you will not drown. Mao nang ibutang si mong una-una og si mong kasing-kasing igsoon, when you face trials sa kinabuhi, God is always be with you. Cheer up, kaya nimo na, ikaw pa.